Anyang laki din! Nagparan aya ti panawin. Ayan na di electric fan mo. Yakto pa'y ag electric fan. Tanagngina ti kuryente. Si kantulaki din. Isungarod ngay mayak dito'y boarding mo, umayak mat maki-electric fan. Nakaduling di kabarbaro nga electric fan ko. Ne, usaram Gimatang kapay mat nga rod no di mo usaram. Ano samtag paypay? Na, si kapay mat nga agsusweldo ti saan na makabaya di ti kuryente. Awan may bibiyaga mapamilyam. Ay namanong di nakdisturbuan tamadama ak ngagdadait. Ne, anyaya day tadadaitam. Jay samad da na daster mo. Gumatang ka na iti baro. Puro dinaitaun. Awan bibiyang mo. Ay, mabisinak paigad din. Anya ti sidaan ngayon lutaw. Ngay, papanam. Ay kaya kusina, inakagkalong. Ay, awan makalung mo dita. Ne, naka-off mat gayam to'y ref mo, Brenda. Awan matlat maikarga. Makapakatawa ka man, at the electric fan kan ref mo. Di mo mat kayat nga usarain. Hay, rumarak man laangin ta mapanak agpariir di tarwar. Nasaysaya at pay no agawid kan. Umanay nga taday ito'y kwartak nga igatang ko iti arak. Aya. Dayta ti pagalistuam, nubisyo at da kwartam. Isukat akanayon na kangaungtan ni nanang. Inak man laangin. Nakangagak lang arudan iti sermon na jabalay. Nayunang paymat. Ha? Inakaw. Siya pa'y mo dati ubo na alakwan mila. Itayak pa'y lang nga nakapila. Aguray kayo kaday. Malakwan kayo amin. Nay. Apay. Anya aya ti aribong bunga nyo ditoy. Ay, daytoy lako ni Mila ahalo-halaw. Nagatidugan ti pila? Iso nga roda makipila ka maut. Apay nga da ka dito sangwanan. Katitayak pa'y ditoy. Ay di na magkulaang mat No anya ti aribong bunga nyo ditoy. Ala, ijay kalikaw. Siyak pa'y matabak-bakatan ti unaam. Ay Mila, gumatangak man may. Taramanak daytoy pilpilaan da alakom ahalo-halaw. Unmanaw, aguray ka lang. Naibusanak sa maternity ingredients. Ay na, saan ka madanagan na? Tadupay dayto yung saganak nga ingredients dito. Ay, mabayag sapay mo. Sapay nagpudot. Ho? Jaksan mauray? Nay, Brenda, nalabsan kay tay ngagdadait. Aging gaita, agdadait ka pa'y lang. Taktakupak dayto'y duster ko, nana. Di ka pa'y lagumatang iti baraw. Ay, babalin ka diya dito'y kulang na kanan dayto'y ginatang ko nga halo-halaw. Ay, kutwon, anana, adamot pagtugawam dito'y. Ay, wun man tanay, matuntunaw mutan jay hilo na. Ay, adagaya maglaklako iti halo-halo itan. Wun, ni Mila. Ay na, nagadutagatang sika. Nagatidug ti pila. Pinanawak nga ron ni Manong mo Mario. Makipilpila man. Nay, siyaklaangan ti itimplaam. Ay na, nagsakitan to'y bukot ko ang nagtimtimpla. Kasano? Kat no nagadumat nga min tilinakwam?
Ag sakit pati tenged kong. No kayat mo, tulungan kan nga agkuskus iti yelo. Sige man nga rod manong. Talaga na banuga kaon. At a discount ko ah. Wala, si kapay man. Aw. Daitakat ti kayat ko kan Camila. Guwapo ka mo nga main. Nagmayate na denggan. Yay, yay. Talaga na mas na ito'y lako ni Mila halo-halo ah. Awan makunak. Ay na, jak mabalinti mangan itikas na. Ngamin, kalkalpas ti panateng ko, ang mga nagsublay. Ay, sumalagayam nga do tinakapila gumatang, tatalaga na masika. Nasaya at mat no adda negosyo ni Mila, tapno saan nga utang. Ay, di mo ko naan nga damot utang na ka. Ay, narigat latag sa uke na. 5,000 ti utang na kanyak. Naging gaita, di na pa'y binayadan. Manungay ti utang na ka. 1,500. Ay, imbaga, ta 1,500 lang. Agdwa bulanin asaan ang nagbayad. Ay, mapan ko man gayam singiran. Kuna na matitay, nga gurur daw iti pagbayad na kanyak. Nasken ajay utang na pa'y kanyak ti urnungan na. Manulang mat nga iti utang na ka. Ay, mapan ko kasarita. Nasken nga unaan na abayadan jay utang na kanyak. Agamamaom, talaga na imasika. Dahito lako na ahalo-halo. Ado, tigatas na. Ado pa'y lang agpay so tipila iti paglaklakwan ni Mila. Nay, apay, papanam. Di ta pwesto ni Mila. Ah, apay, inkamat-ramanan jay lako na ahalo-halo? Ay saan? Nambarak kumangay. Ah, ay naima si kajala ko na. Mapan ko singirin di utang na. Oh, di ka lamasyan mo. Apay kumaama siya nak, kat nagbayagan jay utang na kanya. Oh, isugat nga awan ti mayat ang mga sawakin ka, ta nakasungsungit ka. Nagsao jay lakay abaro. Nay, kasla. Anya kasla? Agsakit day tachan mun anangan iti halo-halo ni Mila. Iso nga ap-aprusam day tachan mo. Ha? Day taka ngamin, tilakan kanam. Ay saan ang nasakit ti tiyan ko? Dayto'y gayang pusok ti mariknak. Ah. Ha? Maatake kan? Ha? Kasi si Damon ay ititaba. Sa bali mo ti panagpitiknan, nay. Ha? Na, ibagam ano itaray ka ni ospital manong? Ospital nga ibagbagamay. Ijay emergency ti pangipanagkan ka. Ah, ay saan? Agayatak samatay. Anya? Wun, agayatak kin ni Mila. Mila, nalpas kan anaglako. Ayun, Brenda, apay. Napigsadyay lang ko ma. Kas makita ma, ado pa'y ti orders ko ah. Nukas na, adan pagbayad mo ijay utang mo kanyak awan 5. Ay, ada utang ko ayakan ka. Day takot ti madikan ka. Nalipata mo jay utang mo kanyak. Kunak, ano na bayada kaon? Ay, anya kalaki di mo tan Mila. Namin anon asiningir ka. Ita, nalipata mon? Ay, kunak, ano na bayada kaon? Agbayad kan, makaungetak atalagan nukastaka ka na yon. Ipabarangay kan atalaga. Ipapulis pa yun, ano day tati pakaragsakam? Nagtangsit kan? Ay,
Ni manong mo nga ayan na. Na, apay adamagam. Ay no, nagimas ka no jila ko kahalo-halo ko na nasika. Sarampiting, diretsaan ka na, Mila. Saan ka akayap nga agbalin nga ipag ko? Di ka man. Amumat nga hindi pa'y elementary aging gat high school tayo. Katkras ko ni manong mo. Nana, adaman la damagakan ka. Ay, yaday ka, Brenda. Ngamin narama namon jela ko ni Mila ahalo-halo. Ay, nay, mas ko na matkan ka. Ay, nanana, saan mo man nga ulit-ulitan dayta. Takagurak adenggan. Damagak laeng noan niya tinariknam. Kalpasan anangan ka iti halo-halo na. Nariknak. Awan mo. Normalak matlata. Apay anadamag mo dayta. Pampanunutek nga rod nana, anagayuman samutin ni manong ko. Nagayuma ko nam. Ginayuma day dya amila. Ay, jak ipalubos ang maadaan da iti relasyon. Adamot lang kasar dito'y lugar tayo nukas ta. Ay, siyos! Layos ati gadunukwa! Mila, kumusta kan? Ay, ada ka magayam dito, Maria. Ay tayak pailaang aditoy. Ming-ming-mingan ka itay pailaang. Pumimpintas ka ngamin kahit. Nakuha na kami man, pay. Sakpay ang makinarong ka. Ay, windayam. Aglakla ko akgayam. Ay, tulungan ka na. Ay, man, Mario. Dito itipila. Isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Ay, darasin nyo kiti. Dali nagpudot. Hey, order ko alima. Brudo, ay, unang mabit lang. Sige, talakwan kayo. Ay, no. Imakmutan day taig-ig ka, Ma'am Mario. Ayun kayam. Kunak no pagkuskus iti yelo. Ay, kitaom ni ading mo abrinda igay, Bye-bye aman dita. Ay, sus, nakabanikas nutin igay. Makaungungot samot ka data. Ay kat ipakita takid di aswit ta. Ay, ad-adan nga agungot na. Bayam nga agungot. Kaya't mo, agbeso-beso ta. Pagdinig ka tin tatiping-ping ta? Itikas ta ka makita na. Mabainday ta, ay kat sigurado apumanaw. Sika talaga, tila pampanunutam. Ay kat sige ang arod. Agbeso-beso ta. Ay, Brenda, papanam. Imalaldawan na magmagnaka. Ay na, agbirbiro kak iti pangibagaak iti nadiskubrek na na. Ay, siya kun ati pangibagam iti dayta nadiskubrem. Ang sakbay nga istorya dayta. Mapanak man payagurder iti halo-halo ni Mila. Tanay, ay nanana, dayta ti saan mong aramiden. Tapayasan. Jay lako na, binalitungag jay kamuti na. Ay, katuan, rinamanak. Permi ti pait na, nagngisit pa'y, naggrabe jay balitungag na. Ay, saan mo titi panagkunak? Binalitungag ko na ng arudan. Apay ngagungat ka kastangay. Kayat mo ti masabidungan. Kaya't kung aron ti mapan gumatang, ay pir-pir jamat tila ko ni Mila.
Ipilit yun tumang aming katikayat yo. Ay, mapanakagurdar. Si ka Brenda, ti binalitong ti panunot na. Tilay bagbagam. Oh, kitain nyo man deta. Uray da kayo, nagayumanan. Anyati mo ko na iti halo-halo at inimplak na na. Ay, mayat Mario. Nalaing kan nga timpla. Una, ta sinuruan nak ni Labs ko. Aha, anya Labs. Sikamat. Labs? Aglabs kayon? Ah, Isuwa, labs mo't ni awag na kanya kun nana. pudnumot ah. Nana. Mabalin ka kadi nga agbalin amay sa kadagiti ninang me. Anya aninang nga ibagbagam. Agkasar kayon. Unin anana. Isuntumot lang ti pagturungan na. Saan ka pa'y mat nag-propose kanya ka? Ay kat agproposak itan ah. Kaya't mo ka de, nga agparin tumangak dito isang wanam. Ay, sige Malahat siya kundi saksiyo. Ay, kasanungay. Awan pa'y mo't singsing nga itid ko. Ay, sos, maudin day ta sing-sing. Alan, tanday, maibibos kun day to'y halo-halo. Brenda! Oh, Brenda! Adda ka! Apay ka din, Nana. Ada istoryakan ka. Amaw, nagpropose ni Manong mo Mario kin ni Mila. Agkasardan, sa kanuti may sa ninang. Day tati kagura ka mapasamak. Day, agsangsangit kan samutan. Makasangsangit akpay lang, Nana. Tapay ko magagsangit ka. Katagpadadamot na barukan balasan. Bak, dapay kit din adwa. Amumot akaapak da Jamila, Nana. Anda pa'y utang na adi na pa'y binaybayadan. Ay, mamati aksa ni jay inistoryam. Nga dagayo ma jay halo-halo ni Mila. Ay, sana mabalin nga ipang ko da Jamila. Ay, nga ron nga iti maramidam. No iso ti kayat na. Ay, adamaw mapagpadaitak iti bestida pang ninang. Brenda. Saan? Diyak kayat nga agasawa da. Sana mabalin, Nana. Ay, ang yalaki din ay agkar na ka man dita, Brenda. Labs, nakadumog mat ni ading mo. Mabainak samat nga umasidang. Asit gamkit din. Iba ka magkalaysatan. Nungay nga tadwata amang ibagang. Wun, saan ka madanagan? Ala, ta sumurutakan ka. Sige nga, Rod. Brenda? Agkasar ka men. O anya, kaya't mo ka diti agbalin nga abay? Wano, abay latan dita kusina. Tila ibagbagamag. Ay, Ay na, Labs. Saan nga min aday taabay iti kusina at ibagbagamag. Kita mo nakaungutan. anya nga iti kayat mo. Abay Oh, sige. Sikat ikang runaan nga abay me. Nungay nga tapagbalinin talatan a maid of honor. Ay may mayat manen. Mas bagay ko Nangag mo, mayatan Labs. Ala, agkalay sa tangarudan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John F.
isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay, naganak mo gaya mo ni Lisa lakay. Ida ka ang bambay. Dahil manday, nakita ka impus ni Lisa itipis baw. Ay, kasta ka day. Ikatwa nga runan ti anak na. Kaslawan pa'y 2 taon na, tinauna nga anak na. Awam mo talaga, nasurok sa lang nga makatawan ngam day, naganak manad. Nalaing ulay aniberting. Kitaam ka nakaduanan. Iswa nakaluslo siyang ni Anita. Saan pa'y kidi na makaurornos itibagbagi na tiyawanan ba'y na babae? Kahit nagpala naman ng asawa. Ora ni Berteng. Kasla nakapultot iti may sa dosena iti itsura nan. Oray po lakay. Awan to pa iti manuabulan ti anak na. Masikog tumadaan de di Alisa. Anya laki din. Ay, parigat lang arunan na parigat iti panagbiag. Ngam isoda, anak damat nga anak. Ay, salbang! Apay ngaya kas na tilangam, abirteng, ha? Ha? Apay tataas yung. Ano ti parikot mo iti langak? Ikan anak ni bakat mo, ngam kasla saan ka man anaragsak, ah? Ano ti kayat mo asawin tata? Kaputakan anak na, agpagpagkakaklatan. Ano laki din. Si kamat gamin, ah. Awan pa'y 2 taon na, tinauna putot mo. Pinasaran mamaadagusan. Una yan. Anya ka din dahi tangay bagbagayaw tata? Katpunumat san aya. Adaw ti pampanunuti kita, tataas yung. Nang runakit karkarwar lang ni bakit ko yung ospital. Pangasim ta sardengan nak ko ma tata. Ti ko nam kaide. Podno ti bagbagak. Ita, takan anak ni bakat mo. Paginanamat ngamin ah. Sana kasta atira ka atira. Hadya na kaide. Anya? Nagriga ti panagbiag. Ngam ni bakat mo. Lay talaagan anak matan ti kukuan na. Ay, una yan. Ay na, si kabot gayam ti masabat ko, Lisa. Ha? Apay na Anita? Una day tanalagam, kas kala naganak iti may sa dusina, iti kas na ngay tsuraam. Anya? Ay, unay kan? Nalabas kayo mata nagsasao? Katpodno mati bagbagak saan aya? Agsarming ka nga tapno makitam ti tsuraam. Anya? Awan pa nga min 2 taon na tinauna nga anak yaw. Sa ita kan anak mo manan. Ay, sigurado da ita. Awan tumanan makatawon ti may kadwa nga anak yaw. Masikog kan tumanan. Ay, nagalas at talaga di panagsasauyo, Nana Anita. Uray pagsasaruno ti anak me, awan bibiyang yo, kaputasan kami mat adwaw dawat ka na kayo, iti isa saang me, maawatan yo. Ha? Day tabiyag yo ti pakibiyangan yo, saan kat abiyag ti sa bali at tao, maawatan yo. Ay, nagalas at talaga ti ugali da nga Anita lakay. Ha? Taapay bakit? Anya timbaga na king ka? Nakauyaw! Naku nana, masigurado na kano nga awan to pa'y makatawon ti may kadwa nga anak ta, adan tumanan sumaruno. Awan na talaga nagdumaan da nga agasaw. Anyat kahit mo asawan. Oray ni tataas yung. Kastamot lang timbaga na kanyak. Hindi pa'y napanabulan. Saan ko ngayon kaskasaw? Sa ita, kastagayam timbaga ti asawa na king ka. Manakibiyang da talaga. Ay kunamot lang, wag daw dawat ta kadakwa da iti pakpakanta iti anak ta. Dahi tangarod kay. No makasaoda, kunamlano, ay, kumbayamon bakit? Nagasat ta, gaputa na paraburan ta iti anak. Ay pudno day talakay. Nagasat ta, gaputa adandwa nga anak ta. Isuda ngay ko ma, manumot tan atawon ang nagdandan na da nga agasawa, ngam awa matlat ta. Awan tabaugmay ni tataasyaw. Marurudak tay parupak king kwa na, kunak tumay. Ay, saan asyak ti kaskastada? Ay,
Kita man pa'y nga inawis na iti siya, tasan mo nga inawis ni Birteng, asaw. Hey, maawis ay dayjay kay saan? Ha? Amo tayo batan akan anak lang ni Bakat na. Iso ba sigurado saan na makasat dayjay? Ay, huwag mo't kidi asikasun na ni Bagat na. Ay, mas dawak man kami. Iti kinapaspas na dayjay Berting. Ha? Awan pa'y 2 taon na. Ti inauna nga anak na. Gamde, kan anak man na ni Bakat na. Ay, jalaki dyan. Awan parikot iti dayta, pare asyong. Nagagod na mga gasawa. So, masigurado. Saan na pagparikutan, ti panagsisinaro ti anak da. Ewan mat kindi hengam ahay kita ak mambat iti tsura ng agasawa ita. Ha? Hey, kaslada, naganak iti may sa dosina. Hay, pagpakawan! Ay, na yan. Aniya laki din. Naimbag kayo pa'y nana Anita. Bigbigat ang nakaragsaang kayo. Ha? Nagmayat iti pa nagpagaak nyo. Kita man kami dito na eh. Ha? Ni Maring Lisa matday takat katawaan nyo ti post na iti Facebook, nana Anita. Kasano sana ka makakatawa. Kita man ngamin day talangada. O ba na ti maikadwa nga anak da. Sakit ti inauna sumursurot akaslaan niya. Ha? Ang mga nuawan tumanon ti manu abulan day ta maikadwa nga anak da. Masikog tumanon ni Lisa. Uray putam. Ne? Kanya nga'y kumatiparikot iti dayta. Di uray man binulan nga aganak ni Lisa. Ket awan parikod tayo, nana Anita. Si kakit di mo. Talaga nga isakit mo mo't nilisaan niya. Ay, sakit ko talaga tasaan mo't nakakatkatawa ti panagsaruno ti anak da kiniberding. Aniya? Ti saan na nasaya at dahita panaguy-uyaw-yo king kwana. Katkatawa ni Lisa. Nimbag pa king kwana. Taada anak na. Ha? Si kangay bao. Ne. Ada ka di ibagpagambak la. Ay, awan na Anita. Ay, ala, labsan kayo ba? Kisti sabanan da bakit Anita. Awan at talaga ka preno-preno tingiwat na niya. Ay, nakulamon, kumari. Anya nga tayo ti parikot na nung nagsinarunod ti duwang anak me. Ha? Nimbag ka pa'y kidi tadadwa nga anak yo. Isuda nga'y, kini asyong. Manuntawandan nga dindin na. Bakit kinlakay da? Ngam baog ngamin day nga Anita, iso asaan na magkaanak? Isuman? No saan na adakas ko mati agisawang ikisao? Hay, bagak kumakat. Ay bagam, tapos nakam ti awanan bain. Hapay, isuda lang ayang agasawa ti dakabailan na ngagsawsao. Ibagak ka talaga numapunwanak ko naktumat. Makapasuron na talaga daya bakit Anita? Bakbakitan nga awan manaknakam na. Bakbakitan abaog ko nam kidi Masair no masair. Amin to mangamin kat pakibiyangan na. Hoy, anya laki din. Nay, kasi lalo muklok magkaalis Ha? Lukmag mo day tawan na masikog kamanan. Anya? Ay, nalabos kayo at talagang agsasauna na Anita. Nalabos nga ibagbagamot. Salsalod-sodok lang, nulukmag mo day tawan no sikog mo. Anya ko mga min ayat ipakibibiyang nyo. Uray pa ibaga ka masikugak manan. Hay, kunakon kat. Hay, naapo. Napiapay kanyak tadadwa nga nakon. Si kangay ko ma, baog. Anya? Ay, tanangam day ta pa nagsasaom si Kalisa. Tiyak lakitin magusto day ta pa nagsasaom Ha? Masair kayo matgayam. Masair matgayam tirik nayo. Ngam no agsao kayo, no anyat pinanunot yo, isawang yo. Diyak kayat day ta pa nagsasaom Lisa. Addan tulal daw mo kunaktumat. Alawanan, baog. Saan ang makanak? Saan bag? Aniya?
Ay, tiawanan pain a babae. Napudot lang nga ron ti panawan. Napudot pa lang ti ulom. Unay yan. Hay, Apay aya, hanya manan ti pagungong tamon aya. dayjay man Alisa, no agsasao ko ng lanusan na makapasair ti bagbagana. Ha? Hanya timbaga na king kaaya. Baog ko na nakidin. Ay na, adan tulal daw na nadya babae ko naktumot. Hanya, imbaga na ti kastaking ka. Wan, imbaga na itay nagsabat kami. Hayala, bayam, tasak ti baka mo king kuana. Saan na saya dayjay imbaga na king ka? Talaga saan? Nasakit at talaga tinakam ko lakay. Numasabat mo pagsasawam man? No saan ang nilisa, uri ni Berting nga asawa na. Sakit tinakam ko talaga. Ay, nasaya at nasabat ka, Berting. Ne, apay ka day, tataas yaw. Lumaminsan, bagbagaan man di bakit mo? Taapay, anya ti basol ni Lisa kada kayo, tata. Kahit nun ay bagana ka no kini Anita abaog. Agasam man day ta panagsasao ti asawam. Anya? Panagsasao ti tao ngawan malaknakam na. Hay! Mabit man lang, tataas yaw nga. Ah! Amang kit di mo nun ni bakit mo nga min, ti mo na nagsao-sao, kani bakit ko. Ha? Dua kayong agasawa, saan ka day? Hanya! Namin ano yung imbagbaga kada kami, nagsasaruno ti anak may. Awan pa'y makatawin, kas kadaan niya rita. Ibaga pa'y ni bakit mo nga mga awan tumanin makatawin ti may kadwang anak may, kit masikog tumanin. Ne, ikit punumat san aya? Kit nupod no day ta, apay nga rod amasair kayaw, no ibaga na mo't abaog kayaw. Ne, naulitan na! Pakibibiyangan nyo aya, ultimo panaganak ni bakit ko. Ngam no ibaga mi abaog kayo, agsakit tinakam yaw. Ay, anya laki day. Isuda pa niya daganas na ngagsakit tinakam na. Kat isuda mo ti mo na sumana o. Day tangarod kay, bimakit kilima kay dala nga kasya. No saan ko makas di ti pa nagsasaudang agasawa? Saan ko kumamot ni ibaga ti kasti abaog dayjay nga Anita? Malabay amon, ta nagsarita kami iti dayjay nga tataas yaw. Agasan man, tayong pulong na paigayam kinilakay na. Ay naku dayjay nga bakit Anita? Naglaing nga guyaw ngam no pasublian iti sao, masair mo't nga rod. Kasjay da nga agasawa, bakit? Naglaing da nga agsaw, ngam no isuda ti masaer, kunamla no isuda ti biktima. Imbes nga isuda ko matimang isuro iti nasaya at ta inaunada nga amang ngam data. Ngam saan mat, ta isuda mo tinauyaw ngamin. Ultimo pa nagsikog, at da maibagbagada. Sigurado, awanton ti may bagbagada gijay, gapo iti na ibagam kani Anita, abaog. Nasakit tinakam da, bakit? Pwede iti nga ubing, makaayo kayo, makapaikat iti bambanog. Ne, da kayo madgayam na Anita. Aywan, itay kayo pa'y abuy-buyaan, nakaragragsak kayo nga agiina. Aywan kastoy talaga ti karagsak ti maadan iti anak. Ura ibagayo, nagsisin narunuda. Si kakit demot, lipatam kumamutan, tinailawlawan nga naibagbagami idi kada kayo iti asawam. Ni, nakaskas daaw man takasta kayo ngagsasaw itanana. Naamiris ko, asan nasaya at dagijay. Aha, ti kunayo kide, naamiris yulaang, idi naibagak kada kayo, abaog kayo nga men, iso asaan kayo ang makaanak. Uray kasano ti kinado ti kwartayo, na mo't anak yu ang mga iwan kada kayo no bumakit kung lumakay kayo. Useless! Aniya, isuasan ang nasaya at aguyaw-uyaw. Nang runa no ang muti tattao ti makagapo, no apay asaan kayo ang makaanak. Maawatan nyo na Anita? Wan, Lisa naamiris ko amin dagiti saan ang nasaya at anaibagbagami kunakmanan. Itapay bakit kan lakay kayon sa kay Agamiris? Hay, una yan! Diyos mio marimar! Anya lakit din! Bueno papagayam,
ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Kaya't mo asawan. Nakadesisyon ka na talaga na mapanagtrabaho ijay ayan daan ti masusan, anak ko. Ha? Ayun tatang, inaklangan nagtrabaho ijay. Ay, ang mga kitimat, no saan ka ngagbayag ijay? Ni tatang mat, nalawa mo ti grocery store ni Auntie Susan. Ado tila ko na. Iso masigurado ka mailiw-liwag ko tirik na ijay. Anya? Ay, unay mga da ijay aborsyo. No apay mga ngamin anaaramid nakpay nga insukat iti sa bali. Ay, apo aya. Ay, antay ka man ako. Unay ang balibaliktan, tinubog, lalaki ka na ta. Isungag pakalalaki ka gayday. Tapapay ti ayatem, saan kanya pa na malalaki. Ni tatang mat, makadadali ti panag-imot. Anya? Ay, basta, mapana kayo lugar da Auntie Susan. Ijayak langan nga agtrabaho. Total, kitayos matisweldo, tatang. Ay, ala, antakin ka na ita. Anta ka matanitos to kainan. Among bantal, nagitinasaya at kansaan. Ay, tatang. Ay, gamde mapan kayo dyan tapno ang trabaho. Ang mga makakita kan tumanan, dyan, iti guwapo ang banaw. Ay, pakin inlabap tumanan. Ay, salbag. Abagan do ba ikaw ka dito ayan mi akanakan. Ha? Tapay ko maanti. Nakunak day ta, tagdadamo ka pa lang ditoy. Ayos lang kanyak anti. May ruwamak tulat ta, Sa bagay matkit di Kat, nakasagana ka ka din amang rugiin ton bigat. Wanaw, aginana ka pay. Ay, mangrugi akon anti. Tapno man mailiw-liwag ko tirik na. Anya, kayat mo asawan, aging gaita, nasakit pa lang tinakam mo, iti daydi aborsyo, kapo iti panangisukat na kan ka? Ay na, nagsakit na talaga tinakam ko, anti. Nasakit na talaga. I don't know how to explain it, auntie. Ay, naapaw. Iso akayat ko, tayad ako mapakukumikumak, bareng mamimpinsan ko na malipatan da lalaki. Ay, maluloko. O, naikan ka, anakan. Apay ngamin aya, saan ka nga agpakalalaki. Tapno babae ti ayatam, saan kat atay padam alalaki. Manumatin adaras ngayon naramid ko dahita, auntie. Ng babae talaga tirik na. Ay, tsak amukan ka lo siya. Mala, aginana ka nga rodan, tamangan tayo, inton madamdama. O, anya, agbayad ka din, wano kikitaan naklatan manong. Ay kwa, ewan, agbayad ako. Ay, Ha? nakapinpintas matanda ito abalasa. Nagpaiduma ti adda kinapintas na. Dahito ka dila ang tikatangang manong. May sakilong asukar kang kape. Aywan ading, nakapinpintas. Dahita lang ti katangag. Tay sulaang mo ti umalayan ti kwartak. Anya? Miss, mabalin ka di nga amon tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Lucia. Antik na ti Susan, aking kukay ti dahito a grocery. Apay ka di, manong. Nagpintas ka ngamin. Ha? Naidumduma ti kinapintas mo. May bagay pa iking ka dayta, nakatatid do ka buhok mo. Aywan gaya, mabalin ka di nga amon ti Facebook account mo. Ha? I-search mo latan iti Facebook. Beauty Lucia. Nakaread, ako yun. Thank you, ating balasang. Hala, yag mo day takapi kan asukar ko, tain na kon. Umayak tumanan gumatang inton bigat. Nakaskas dao, manday talangam anapan gimatang tagbat. Nakaskas daw mo nga bagbagam kuryata. Apo, tila madlaw mo man.
Madlaw ko ata sigod matasaan ka kasta. Anya, nung napanak matang kat nagawid ak nga agungungad, benno anya dita, nakarkaro nga da may bagam. Anya? Numot kastoy nakaisa makasimangpat, madlaw mo matlataman. Anya laki din. Sumanao, ingkakit di kabili ta ginatang mga asukar iti garapunta ni. Itayak pa yung agur oray, makakapkapi akon. Wan bossing, mabit laang. Hay, sabag. Nagpintas talaga pare. Na idumduma ti kinapintas na. Kachachat ko nga ron. Oh, inton kwan, mamuan di ba mo ita, jak lamon pare. Si kakit di mat pare. Pangasim matan Saan mo kumamatan nga idanon king kwana? World War III, laki din o bilang la. Mabuting ka malagayam ka ni bakit mo. Nga mapimpintasan ka pa lang iti sa bali babae, pare. Basta, nagpinta sa talaga pare. Maibagay king kwana ti nagatidog abuok na. Nagatidog pa iti kurimat mata pare. Kasta ka di pare. Siya manggili ti mamom king kwana. Barang iso ti mangisib kanyak iti kinabakaw. Oh, sana nasayat nga angaw tayo ta pare. Mangsarak ka mo iti sa baling armam. Pang-asim ta sana ni Lucia. Anya? Masigurado ka mapagwan ko tayo jay pare. Galawang tagbat ko naman. Anya laki din pare. Anya da gitar aramay itang tagbat. Umadanin ti Holy Week. Kahit ko sa day ta, umadanin man ti panagkakamal. Ha? Aramidak man day ito'y taosaran minto kada pare Orlando ang mapan agkamali di karayan. Kadwa na. Barang ano ti makamulan nyo. Sapay kumaa. Apay, sumurot ka kade. Ha? Ay saanan? Ay nakapudpudot. Dito'y kami laangan balay kininanang. Nasayaat man. Apag iso ti plano. Awisik ni Lucia, edi papalan minto. Adda ka di bagbagam? Ay kwa. Awan ko yata. Ala, yung kakat agkapin. Ha? Si kamanan? Aywan Lucia, siyak manan. Anya nga ti katanga? Kwa, awan katangak Lucia. No ayos la kumaking ka, awisan ka inton Holy Week. Ha? Sa dino? Edi karayan Alangan mat. Are you sure? Wan Lucia, di ka madanagan. Sakti makaamuking ka kung nagduman. Kasi tinakunaking ka itikyat. Amuna ka ni Auntie Susan, kaputa ka na yun kaagumatang ditoy. Iso na laang, tasaan ka pa na ibagbagaking kwana, asi kati kachat ko. Oray saan mo nga ibagaking kwana, Lucia? Basta, agchatak tuking ka, no sa dino ti pagsarakan tayo, lumapan tayo agkamali di karayan. Ay, kaya't ko na ita, panagkakamal ko naman. O sige, see you. Apay, inawis mo talaga tayo Lucia, pare. Aywan pare, ay na. Intorturat ko man tinapan nangawis king kuhane di grocery ni Auntie Susan. Kaya't mo sawan, kadwa tayo intun bigat, ama pa na di karayan, pare. Aywan pare, kadwa tayo man mapan. Panagkunakat, nalaing tayo diyang kamal kat. Kamal. Sika talaga. Intun kuan, maamuan ni bagat mo, jak lamang, pare. Uray pa'y mamuan na. Kat saan kami matanag kasar. Isinak no bilang taagayat mo't ni Lucia kanya. Anya? Ay unay dahil na panagpampanunot mong pare. Talaga sa bali ni Lucia pare. Saan may kat iti panunot ko kan pusok ti kinapintas na. Ay, yak amukin ka pare. Basta intun bigat, agkikita tayo, iji waiting shade. Ay, pasensya kan manong tagbat. Siya ang matintiin mo na Barta. Ayos lang, Lucia. Si kakit di man. Ala,
Mabalin mo mat nga ida dito yo. Nawaya da ito inaramid na Orlando pagidaan ti mabartag. Ha? Ayaw ng agpay sa kanya. Ala, umay kanta, alalayan ka. Ha? Hay! Anya tayo talo siya. Api akas daw na ito pa nakaitot mo. Aksidente at anak kambal ko tayo ta. Dagdag ka. Kasla, dagdag pa yung ating mamagpakit. What? Bakla ka? Apay, saan mo ayaman lang? Tagba. Okay, sa papkinte. Kula ka laki, tino papaay ka. Una yan. Naimbagla tinakambal ko. So, anam mo ka bakla ka mo kayam. Ay, nalawan ka. Yan. Sana madlaw. Dapat babaeng babae ako. Tags. Ay, titikan. Ibagamto ka na Orlando. Muna ako na nagaway. Makamo ka. Paklaman ka. Tuka. Oh, pinanawan na kayo itay dito. Ada ni tagbat akadwam. Ngamita, agmay-may sa kamutin lo siya. Awanan ba inay at tagbat? Nakababayin lagi, di ka lagi tinakangitipok ka na. Ha? Mabit lang. Anya tikat mo sawain. Awan day jay. Ala, umuna kay kidin nga agawin. Sumaruno akton inton madamdama. Inton mausawa na. Anya? Amok ti dalan. Danag yun na ya. Mala, umuna kami nga ro din Lucia. Si Kanton di makamong agawin, di jayandan ti Susan. Mabalin mo mga iturog pa tapno mausawan ka. Uwan. Siyak di makamo. Pagibagayon to iti day tagbat. Saan ang agpakpakita kanya? Ang mga nonya pwede maramid ko kinkwana. Anya? Oh, bigbigat pare. Nasa apa ka ba ngay may dito'y balay? Nasa apa ngay may Tasaan na kang makaigna amang panpanunot. Noon niya talaga tinapasama kiti kalman na di karayan. Tapi manaw kamutlatan. Kuha pare. Panagkunak pare. Ada napasama ka sa anming amaw kada kiti kakadwata. When may sa nakababain laki di ka ni Lucia. Sikatin na nga wiskin ko di kamit inasikaso. Kasano saan pare? Inasikasok mat. Iso na lang Tanya pare. Kuha, di ngamin kunak nga alalayak ko ma. Tapno agid da, tanabartag nga rudan. Ay na, gisama na. Nakambal ko, tiloko. Anya? Kaya't mo asawin, bakla ni Lucia, pare? Wan pare, po nakambal ko nga ron kat salpag. Dakdak kisapay ng tikwak. Anya? At na, imbis nga minamapantayo agkamali ti Lamais, sa bali mo tingka kamkamalin. Diyan mo badlok po ni Lucia. Anya nga ita? Ay, naloko akit ikas na unay pare. Awan mo't ngamin ti pakadlawan abaklagayim ni Lucia. Ay hapo sumgarak para. Ay, pare, nagdakkel iti nakamal ko. Lalaki. Oh, ape saan ka matagtagari tagbat? Awan bakit? Oho, ti ko namkit de. Pampanunutam da ja Lucia. Kasta unay apan nakakigtot mo, hindi na amam abakla? Anya, nangamom mo't ititay tama. Saanin na napatag no asino tinakaibaga kanyak salbag ka? Anya? Agasa man takas la proud ka pa amang ibagbaga nakamal mo ti mawagbagi na? Imbes alam mo ti mapanyo kamalan sa baligaya ma? Bakit? Saan kumamat akasta? Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto anagan na. Lucia lang ti bagbaga na iti tattao tapno. Ay po bakla nga ron. Siguro, no sana bakla, intultuloy mo na taging gada kayon.
Awanan ka itibain alalaki ka. Ala, usto ko mamatan abakat. Dagita ti paglaingam kat. Basta da makita mabalasang, aramidam amin tapnula ang agayat matkan ka. Di ka pa'y madlaw no baklaw no saan? Usto nga rodan, bakit? Ikarik, saan na maulit pa? Ay, huston ko nam. Ta saan mo kaya't adanggan ti aramid mo? Salbag ka. Agasam man ta ibagampay nga isinanak no bilang laang tagayat matkan ka. Sana bali ba kunan ta saan tamot ang nagkasar? Agasam? Matagbat katagbat ko naktumat. Sana siya ti kaskas tam ha? Paglaing nga talaga ti agkamal. Iso atila makamkamal mo. Nay, itaman pa yung kasta tilangan paray. Siguro, pinagsasawan na ka ni Kuryata niya. Ay, ina pare, di na lang pinagsasawan. Tinungpanak pa ikit di. Anya? On pare, agasam man ta, namidwa atong pa. Haday ta. Tulak tumay. Ibagbaga kadiging nga, pimay sulang araw paray. Ay, apo, nagsakit ti pingping ko gapoy tinapigsa pa nagtungpanak ang jahon. Ay, yun lalaki din pare. Pag nakmam na ita paray, tilan to mga min makamkamulam. Siguro, nung nakamal mo, kahit sana bakla, ay, pag-aayat mo siguro niya paray. Ay, pare, saan naman adagita ti bagpagam? Ha? Ang mga no, adaman dita igadan ni Kuryata nga agsisim. Mangag ng tumanan, ay apo narikatan. Apaw, talaga napabot nga kamul lang arot king kwa na. Mabuting ka magayam. Oh. Ay, mabuti nga ka talaga pare. Kung kunak lang tinakunaking ka, asyak ti kabutang ni Kuryata. Aday ta, iso manipod ita paray. Saan nga min atila makamkamal mo? Nyalaki din paray. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Kaya't mo asawan? Nawaya ka inton bigat, Maria? Correct. I wonder ding. Day of kwenton bigat. Isungawan papanak. Apay ka di? Mapanta ko may dyan tilamay. Nakababain mat ano saan ta amapan kat karo ba tayo laeng? Hay naku namon. Bisyak mat ngamin kadagiti na palabas nga aldaw. Iso sa anak kanap-napan iti laman ni Bakat Piring. Kat, mapantay ton bigat Tako na mat a day off mo. Iwan anya oras ta nga mapan. Uri alas 5 iti malang. Dagasan naktungaro di balay Wan Maria, ijay tanton amang rabi makipangan tanto jayan. Anya? Nay, malamay, ngam di ka mo lagluton lodeng. Adama ti kilaban tayo di aldaw. Iso nga oray sa anak ko nga agluto. Ha? Umanay dayjay ta sa anak mo't amangan dito'y balay. Anya? Mapan kami man kini Maria ijayan ti Mapan kami man kini Maria abakla ijayan ti lamay. Sigurado nga adaman ng wat-wat ijay. Iso nga ijay kaminton amangan. No kasta nga raw, ipapudot mo dagiti nabati amakan idi aldaw. Tapakanumpay nga umuna dagiti anak na sakbay ka arumar. Wun ka di, apaw? Anya pa lang ti oras, berting man. Apay tay oras ay atimangan. Hinton kwan, ibaganto manan dagiti ubing amabisindan. Alawon, inako na dya kusina, ipudot ko ti makan, kalpasan na, rumwarak meten, inakpay dagasan ni Maria, iji balay da. Ay na, apag iso ti umay ta Maria. Ha? Kitaan mo, madama ti panagluto da iti watwat kan. Apaw, adapay pansit na ako naman. Aday takaman ako na akundo di. Si kakit di mo't. Imay ta dito itap no makilamay.
Saan ka day tawad dumating kasipsipotan? Unay ka? Si kakit dimot, saan ko matasip-siputan? Saan ko sipsiputan ka? Hala, may kagay din. Taing datan awan tirupa ni Bakat Piring. Aywan man nga agpaiso. Kaya't kumanmot a picturean tirupa na itilungon na, Maria. Ay na, ita kayo magayam lolding kan bakala. Aywan tata, imay kami. Nasaya ate may kayo, Luding, kun Maria, my friend. Ay, wan, friend. Nakaumay kami, tadi op ko nga minita. Kasta ka di, ay naimbaglaki din. Aywan gayam kurad. Ang mga numabalin a picture tilungon ni Auntie Pireng. Ha? Ay kat no problem. Picture am lata, Luding. 1, 2, 3. Atay ta, napicture akon. Oh, tata bangag. Agpicture ta mamad. Ay ka tawon lolding, awan parikot iti data. May isa, 2, Uray lakay kayong tata, gwapo kay latta. Siga talaga. Ala, yung kay ni di kusina, takitaan nyo, nung naluto nagitimakan. Tamang rabi ita yon. Impose mo magayam, ti pinicture mo alungon ni Bakat Piring, ha, friend? Ha? Aywan Maria! Impose ko itay pay Kitaam kat may salaan nga oras tinapalabas manipot impose ko. Ngam adon tinaglay kan nag-comment. Unay kan, kasla nakaragragsak ka nang ipos iti rupa ti tawa na tay. Saan matakasta? Unay kan? Ay, saan nakasta nga ibagbagam? Nakaragragsak ka lang nga ruda. Wan man latan. Nakaragragsaka, gaputa damot tun 1,000 a likes na, kan nasurok a 500 a comments. Anya? Kita mo, adamot tun kakaiso na dollars na, anya laki din. Nito, naragsak ka talaga. Siyempre, ade! Naragsakak man at ado tinag-comment iti condolence iti post ko. Engagement iti Facebook ba? Tsaka mo geng ka. Ay, naapo, sumgarak pa kay din kapuking kaloding. Ay, si kaman lat parsuwa, nakaragragsa ka nang ipo si tirupa tinataya tao. Ay, siyempre, ade, ako nakmanan. Naragsakak ta naka-earn iti dollars. Kan kang runaan na, at dapay mayawid ta awat-wat. Nyalakit din. Rabi una yan, ngamday ta silpon mo pa ilang, ti mulmul lagatam, Luding. Ay na! Jak laki di makaturog ka po tinalaw sa ragsak ko, Berteng. Ha? Tapay aya, makakigkigtot ka pa may. Kitaam nga min dito yung post ko aropa ni Bakat Piring itilungon na. Ay na, makaparagsak ka kita ti dollars ka earning na. Anya? Nagado nga min dinag-like ka nag-comment iti condolence. Iso naka-earn mo tan iti $13 ko naman. Ludeng. Walang kahirap-hirap Pinitsurak laang. Impose ko. Sa ita, ada $13 ko na. Pow! Ay, unay kan bakit? Kasla naragsak ka anatay ni Bakit Piring. Gapoy ti kastang ibagbagam. Saan man akasta, Berting? Nagado ka nga. Impos mo ti rupa na anakalungon. Kat numan kimita iti dollars. Aguli magkalatan. Saan nakasta, masapol nga ipadlaw mo nakaragragsak ka. Anya langan ti panunutin na kiti tattawa makangag. Ha? Nakababain laki day, Ludeng. Apaw, naragsak ka man italudeng. Ha? Ay, wala na. Saan lang nga naragsak ka? No di kat nakaragragsak. Ay, kat, sana lang nga ron no kasta. Anya nga iti makagapo iti netaragsak mau. Apay,
Saan nyo kadingam mo? At impos ko arupa ni bakit pereng ang nakalungon kat naka-earn $80 a medyo adamot makun ko na na. At niya, wala na. Idinaminsan ngal daw, $13. Ngam ita, nagbalin mo ten a 16. Masigurado ka manayunan pa iti sumarsarunong ngal daw. Ay, si kakit di matludeng. Kaslamla ko na amaragsakan ka iti pandakatay ni bakit pereng. Ninana mo, saan mo't akasta Anya laki din. Ado nga rod kwarta nga itad ni Facebook no kasta. Ay ado anana, kunak tumot. Tila ang rupa ni bakit piring ang nakalungon dayjay. Saan kun nga impost ti picture nila kay abangag. Ay, anya nga may nagapo nga ipost mo ti rupa ni bangag. Ay, onay kan lodeng. Tila pagdisdis kita ram, salbag ka. Oh, si kamat gayam kurad. Umunag ka atag kapita pa'y. Ha? Ay, saanan, friend? Imayak laang, tamang ibaga ako maiti kwartam. Ha? Ang mga no da extram dita. Ananwam di kwarta, friend? Ay na, manulang abulan tinapalabas, manipod pimusay ni nanang. Ngam ni, imataki man ang tisakit ni tatang. Iso nga impan min ay hospital itay bigat. Ay, piman mat ni tatabanga. Ada kwarta nga igam ko, ngam panagkunak ngamin, kit kurang. Iso na panunot ko ti imay ditoy. O sige, friend. Mano ka diti masapul mo, ha, kurad? Oray 5,000 ako, Ma Maria. Ano nga minti masapol ni tatang iji ospital? Bayadak tumot lang, hinton makasweldo friend. O sige, mabitang friend. Ala, at ti kwarta bulbuludan. Uy, imayak kumari. Umutang ako maiti kwartam, no pautangan na ka. Anya, umutang ka. Kunak man no ada dollars mo nga ibagbaga. Ada ngam saan pa yung mata pa nagsusweldo iti Facebook si kakit David. Anya? Saan pa nga min ang nagsweldo nila kay ko? Kat ni, awan pulos abastumi di balay. Alamotan amare. Anya nga iti pautang ko keng ka. Impautang kon kinikura di kalman. Ha? Nikurad, imutang kan ka? Una, masapul na di kwarta. Ada ka ni tatang na di ospital. Ay sus! Apay ka na! Anyat na pasama kinila kay bangag. Imataki ka numanan ti sakit na. Kasta ka di? Malangarod, nawan ipautang mo kanya agawid akon. Inakman sa pulon ti picture may kinila kay bangag ta ipost ko man. Anya, ay mabit lang loading. Ay, inakon! Inakagpost ag no malupay ti dollars ko. Tasaan ako no umututang kan ka, nakababay man. Ay, salbag ka! Anya? Daytoy. Nakitak mo't lang ang ti picture mo iti dadya alakay bangag. Taipost ko man. Condolence lakay bangag, rest in peace kuna. Masigurado kag viral man ang daytoy kasi iti impose ko a picture ni bagad piring ang nakalungon. Dollars manan ko naman. Anya man ti pakabisbisyon dita cellphone mo, bakit? Ha? Itaayak pa yung agay-ayab ang mga anayin. Di ka mula sumungsong batay. Sinapol ko man ti picture may kinila kay bangag. Impose ko a condolence. Barang ag-viral manan. Kasi iti impose ko a rupa ni bakit piring ang nakalungon. Anya? Apay, natayin na yan nila kay bangag. Adda ka no di hospital. Diyak pa yung kini masigurado ano natayin ng sumula turong na. Anya? Ay, naapaw, mag-araramid ka, Ludeng. Amuan pa'y kumamit ang umuna, sakbay mo nga ipos. Nakababain ka. Apo, kung namutla no saan ka mairanod no kumita iti dollars iti Facebook mat. Anya? Si kantumot lang, ti makadadda, salbag ka. Agreak ka man kiti impose ko arupa ni bangag. Nagado, pala nga labid mo mat. Ay, diyak amukin ka, Ludeng. No idarom da kay tikas tang aramid mo, makaammo ka.
Nagado mo tinabulbulong ti kay kayo mawalisan. Ngam ano sakon. Ibidyok man kit dita ipos ko inton madamdama. Hoy, Luding! Nalabasan na itang anamit mo? Salbag ka! Una yan na kinaawan panunod mo? Ha? Ha? Anyat parikot mo, Maria! Imay kamutlatan dito'y balay ming agong ungat. Nita aging didi ka pa'y lang awan amhom. Apay amum aya na tayo nila kay Bangag. Tanapan mo matan impose iti Facebook a condolence. Recent peace kung kunang pa yan, kat si bibiyag pa'y lang jay tao. Ay, apo! Saan matlang agbayag daya kung naktumot? Nagatungay nga! Anya? Ay, naurek la, sumgar Luding. Nagalas madaytan nga ibagbaga amon, ha? Nag-viral nga minti impose ko, idi arupa daya sa hawa nakot. Agasam man. Ita, kat naka-earn mo tan iti $17. Siguro, itaan nila kay Bangag ti impose ko, dakdakkel to siguro ti ma-earn na. Matungpakan sa kay din. Amom ka de, amabalin ka amakaswan, gapoy ti dayta ngay naramid mo. Ha? Laytala ang dala si adda dita panunod mo. Di ka pa'y panunod, enjay tao ngayon post mo, anatayan, kasi bibiyag pa'y laang. Hoy, salbag ka kay de. Urayom ni Kuran amang idarom king ka. Awanan kay tibayin. Imay lang aro din ni baklang agong ungay. Di ka pa lang amin i-delete dahil tayo post mo iti Facebook mo. Apay nga i-delete ko nga ikat adon din nag-comment. Sayang mo ta. Anya, napatpatagpay kayong gadag iti nag-comment. Ngam tibiyag jay tao ngayon post mo. Kasi tinakunak kinibakla, saan mo't lang agbayag da ala kay Bangag. In advance ko lang mo ti panang i-condolence ko kinkuanakot. Ngalakit din. Ay, yak amo kayong kaludeng. Nukaswan na ka ni Kurad, gapoy ti kastang aramid mo, makaamo ka. Kasuan nga ibagbagam mo. Aw magdakas nga naramid ko. Basta impos ko lang mo. Ay, yak amo kayong kaludeng. Basta nukaswan na ka, sa anak nga ramraman, sangwag masikalain. What? Si kaludeng ha, awanan ka itibain. Ha? Kwa, si kagayam mo't Kurad. Kabayatan nga daki di hospital niya. Nagproblema iti amin mi kinitatang. At dakalang dito yan nakaragragsa ka ng ipositi rupa na. Kwa? Kwa? Awanan ka itibain? Idarom ka, kapoy ti kastangay naramid mo. Binagaan na kapay gayam ni Maria. Ngam talagang awan dengdenggam. Saan kumamot ang kasta, Anya, saan ngay bagbagam? Agasam man ta impose mo pa yan a condolence, kan rest in peace? Tapno lang maka-earn ka, iti dollars, ha? I-delete ko Kurad. Pangasim lang ta saan na kumamot ang kasuhan. Awan laban ko, Ay, saan? Uri anya pa iti bagbagam. Talaga akaswan ka, tapno pagnakmam. Ha? Si bibiyag pa'y lang jay tao, ngam ipopos mo gid din. Naimbaglangan, tawan pa'y tinangipan iti sabong, kaskada anya pa'y dita. Kat si bibiyag pa'y lang ni tata, anya laki din luding. Ay, makamo kay tiday ta parikot mo. Lakay, pangasim mo ta na. Tulungan na kumamot ang makisarita kini Kurad. Tapno saanan nga ituloy ti darom na kontra kanya. Ay, makamo ka kunak tomay. Saan ka nga imbaw na mapan mo i-post ti rupa nila kay Bangag? Ano ti mabalin mo nga i-post? Tapno maka-earn ka iti dollars. Ngam jay ki din tawa si bibiyag ti pagdiskitaram. I-post mo pa yun natay nga uray agang angas pa lang. Indilit ko lang nga rodan ka. Indilit mo ang adun ti nakakita. Salbag ka. Iso austo lang. Ti ko na ni Kurad. Ngay darom na ka. Tapno agnakam ka. Lakay. Bakbakitan kan. Ngamawan ka pa lang iti gusto pa nagpampanunaw. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.